So what is up sa inyo mga amigo? This is Nardincho back here again with another video. Let's go! So ayun na nga po no. So for this video, I'm going to show you mga amigo. I'm going to show you the new Hero 8 at kung ano yung specs niya. So, may nilabas na mga bagong action camera yung GoPro. So, yun yung Hero Max at saka Hero 8. So, yung binili po natin is Hero 8 po mga amigo. So, pag nagtatagalog ako, bali-bali ko kasi yung mga Tagalog ko at English. So, that's why we're going to make this video Bisaya video. So, ani ang atong kwan mo ni ang atong Hero 8 so pang kwan sa tadira pang thumbnail dako gaibag sa atro so ang GoPro Hero 8 maanay nakatatak diri nga kuan so Hyper Smooth 2.0 so sa wala nakabalo this is my first action camera. So wala ko naka-decide og palit sa una kay aside sa walay kwarta, mahal pud siya. No. So karon bahalag hilas, bahalag ko'y makaon basta naka Hero 8. So atong tanaw ng ang nasa kilid sa iyang box naka-indicate diri ang 12 megapixel tapos maka-shoot siya 4K with 60 FPS. So awa pati paglitok sa FP maglisod ko. So napud siya 8 times slow mo. So unya ato ning i-try unsay mga nakakuan diri, mga nakasulat. So mao ning gay na Hyper Smooth katong nakatatak diri Hyper Smooth 2.0 tapos Time Warp 2.0 tapos pwede na pud siya maka live stream data, pwede na data maka live stream diri in 1080p no. So kung hilas kay ka kung sa imong kuan Hero 8 pa connect nimo sa imong cellphone live din ka sa YouTube straw mura kag kwartahan dong pero na kay makaon. So naka super photo plus HDR siya tapos na siya live burst. So wala ko kabalo sa mga kuan ani sa mga uban ani kay this is my first as I awara bubo as I said kanina as I said. So asa akong gingon gaina so this is my first action camera. So waterproof pud siya in 33 feet no or 10 meters. So naka siya GPS so parehara pud sa una. Comes with the box kaning camera mismo kaning iyang mount nga grabe katihik ni GoPro no. Isa ra gid ka mount tapos curved helmet mount base niya dili maduko. So atong tanahon karon no kung sa akong gingon nga di maduko. So ara okay atong tanggalon na di na siya maduko bayet masyag na ikuan kani bitaw kana sangko naman na siya di na siya ma-adjust kana na gid na siya pagpaslak sa imong helmet mo na gid na siya. Ang akong style karon namo ko helmet dire na ako butang wa man koy dire man pobre man tao man tay ikapalit. So unya makita ninyo mga sample shots nato sa kaninga camera pero marag ginagmay ra ni kay ang atong memory card 32 gig ra gid taon atong ma-afford loy kay si uncle no. So ang napod sa sulod sa karton napod morning 32 gig nga akong gipalit nga tawon mura siya class A pero dili daw na siya class A. So uban sa box uban sa camera napod ang iyang user manuals. Okay tapulan man ta di ta magbasa na. So tapulan man ta. So napod siya sticker so kinsay mga ayo ani dili ko manghatag pikit na ko ni sa akong motor. Okay napod diri ang iyang charger. So naka type C charger na siya. Sana pagpakita.
Nagibala na. Di mamupokus, bahala eh. Kamu na lang, tanawa na lang ni sa Google. So, mo ni siya tanan. So, unya, pakita na ako sa inyo ang mga sample sa video ani. So, di na unya, karon na siguro. Sige, tanawa na. Tanawa na ko. What is up sa inyo mga amigo? Nakaligo at nakabihis na po tayo. So, ngayon meron tayong pupuntahan. Nakalimutan ko. GPS signal lost. Ang ingay ng GPS. So, for this video, sa ngayon, meron tayong pupuntahan. Classmate ko siya noon. Classmate ko sa math. So, wait, nakalimutan ko, magbibisaya pala ako. So, nakatayad to karon. Classmate na ako ni siya sa una sa math. So, ito na ta. Tara. GoPro. So, makikita niyo na kung gaano siya kasmooth. Maganda. Then turn left on First Street. Maingay yung... Pasunod, iba sila. Can see your life out the window tonight. If I lose myself tonight. Let's go atong tanawon kung unsay na diri ka. Ako lang ipakita sa inyo kay nakanhin naman ko sa una. Pakita na kung sa na diri, ha.
sa akong motor. Balik ako. So medyo hina ang tingog kay nata sa holy place. Ato ang hinahinayan natong tingog diri. So karon tapos naman ko nagsindi, nagampo. Ito ta karon sa Amaya View. Ito tawag basta kay gisuggest ra to sa akong classmate. Ila daw ang giadtoan. So i-try nato og makaapas pa ta hapon ra ba kayo. So try lang nato na makaadto ta. So tara.